Mga talalang ko, sir, usan ay gibaw nga bawal nga Diyos sa Biblia. Salamat sa imong nindot nga pangutana igsoon, no? No? Kay salamat kay ikaw yung first time diri nga nangutana, Brad, no? Wala nga kami mismo dato kay kalipay ni tatnaa sa kagabion nga kay usa ka tawo nga gusto gyud nga masabtan niya ang kamaturan labi na sa iyang gipangutana. Usa bang mga ginganlan nga mga Diyos dinha sa Biblia? Gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament. Basahan na itong Biblia, Brad. No, dili isa kuha ni gikan, no? Gikan kini sa Biblia. Muna nga agay ginatuling tungod-an, Brad. No? Sumala sa Biblia, ato naman nagipambasa. Dinhi sa Jeremias, Kapitulo 46, versikulo 25, pinaog-tataw nga kining mga larawan sa mga Diyos ang ginganlan niya sa Biblia, mao ni ang larawan ni Amon. Jeremias 46, versikulo 25. Mao ni ang larawan ni Amon nga mga ginganlan nga mga larawan sa mga Diyos nga ginili sa Biblia. Ikaduha, Exodo Kapitulo 34, versikulo 13 hangtod 14. Kining mga larawan sama sa larawan ni Amon o ni Asira nga kana mismo nga mga larawan nga sa mga Diyos, nga larawan sa mga Diyos ang ginili sa Biblia. Isa pa man, Hukom Kapitulo 2, versikulo 12 hangtod 13, larawan ni Astoret. Hukom Kapitulo 20, Hukom Kapitulo 2, versikulo 10 hangtod 13, larawan ni Baal. Dos Hari 1:1, 16 hangtod 17, larawan ni Beelzebub. Números Kapitulo 21, versikulo 29, Jeremias 48:7, larawan ni Chimos. Hukom Kapitulo 16, versikulo 23, Unang Samuel Kapitulo 5, versikulo 2 hangtod 7, larawan ni Dagon. Una, larawan ni Mulet, larawan ni Tamos, Hermes, Artemis, Zeus, Golden Cup, o kung tawag ka rin larawan po din, kaya nga. Mao ni ang mga larawan nga ginganlan diha sa Biblia, kining mga larawan sa mga Diyos, ang ginganlan sa Biblia nga ginili, mao ni siya. Mao ni mga larawan ba? Muna, nga kining mga larawan nga akong ginganlan, ang ginganlan diha sa Biblia nga atong gibasa, mao gini ang ginili. O gini, di gini mo ni makita sa simbahan Katoliko. Biskan, asa patang Paris, Musulod, Luzon, Visayas, Mindanao, usudlo na ito ng Paris, wagi mo makita sa mga larawan sa mga Diyos nga ginganlan sa Biblia nga atong ipasa, wagi ka, di ka makita diya. Kanaaning mga larawan sa simbahan Katoliko, di ka kita. Kaya diha sa simbahan, ang makita na ito diha, larawan sa mga santos. O na ang larawan.